Grabe palutoon si Lola og kuan, no? Sili ni. Oh, gibutang sa ligo. Tag mantika. Tapos, gipapa ang luya. Kana. Gibutang gigisa ang luya. Gitsa ang sawa. Aw, sawa. Mali ni. Sili ni, sili. Kung sa Ilonggo, sili. Kung sa Binisaya, kasili. Ara, kuha ang tubig si Lola sa sapa, oh. Naki nangihi diha. Butang ang tubig. Abukalon, butang ang bitsin. Daghan ang bitsin, oy. Asin, sili. Sibuyas. Nagagamay tubig pa. Tubig ba to? Basig wine to ba? Aha, giukay. Mura man nagsawa. Gikaon ni Lola. Pandamay ka, Lola. Ka, kaon kag sili. Grabe ha. Ano lang, hugas na pod. Mga sili ni, mantika. Luya, gipapa. Gisa, luya, walay ahos, bugbay. Luya lang, butang ang sili, buhi panguman, walumpat pandamay kang lolaha ka. Oo. Ara, imo, murag mga tuod ba? Tangag daghang bitsin. Sarag di maupaw. Kag sili. Sibuyas. O gilugay, kuwag tubig kay imlay ni Lola. At gamay para may sabaw. Soup gani no. Ayan na, nagbukal na, kalami. Bahaw na lagi kaon kini Lola, walay kanon-kanon. Nakaray na lo. Oy. Another luto naman ni Lola, mantika. Dabuag mantika, oy. Luya, gigisa. Uy, bulinaw. Gagmay ni nga tilapia ni, buhi pa oh. Lumpat-lumpat pang uban. Oh, grabe gini si Lola ba. Gi. Butang eh. Mura naman yung paksiw ni. Sa man prito ni, paksiw, bitsinan. Tingala ko. Butang ang sili. Ayan. Dahon sa sibuyas. Oh, lala, butang ang tubig gikan sa CR. Grabe man lamay ni Lola niyo. Ayan na. May sabaw-sabaw gamay. Mga puyo man siguro ni. Aha. Tilawan ni Lola. Lami.